ilang pagkatawa nga ka natubugiti. Sige naman. Nangawat ka gawad oh. Oh, nara nangawat og kamunggay. Gapil kang manok. Hala. Oh, nanggagan. Ay narayin manay ay. Muna sila? Kanto nanguwag kamunggay may panangil, di apil pang manok. Kisa may nagsugo sinong duha nga manguwag kamunggay ito, apil ang manok. Tulo na yun. Sabay sa laga ko mga anak. Nanguwag kamunggay, di apil ang manok, may panangil. Uy, wala man yung mga buot. Minor edad pa man Minor na. di edad ay. Oh, minor edad pa na, oy. Sa kay minor mo sila, dalawang taras barangay ni. Kanto na to Uy, labot istorya. ano, oy. Minor mo sila, ikaw Uy, mo wala ko labot ano, oy. Di na lagi kay minor mga sila. Ikaw ang mga pilon. Uy, wala ko labot, oy. Ikaw ang mga pilon. Uy, balak niya. Uy, labot. Kituluan na ko. Ay, salamat mo ulit. Uy, yabanan. Balak ka. Dalang presyo mo mo dito. ninyo. Minor mo labot. Minor mo labot. Tukul labot. Tukul labot. Bakul labot. Bahala po dyan. Uy, labot anak. Uy, balik na. Kung anak ng pangawat ng manok, uban pa gid sa iyang kuan, kagawad. Kagawad nga pala hubog. Pantay lang ginubalik to diri ba? Pantay lang dito. Unsa di ay nangawat di sa manok. Wala man may manangawat og manok kana amo ra mga atong huslan. Naulahi lang mi pananghid among gidula. Anong nangawat mo sa manok na namatay manok? Wala may nangawat amo ra man tong amo ra man gud tong huslan unta kay among idula nga. Pagdula kay na anak man dayon. Nga na mo na uli. Dawbi. Di pa man karon. Napadakop naman noon ko. Ako na maipadakop. Bukit matunay. Nga no makapangawat na sa manok. Namaon ka tayo manok. Oh. Yami na imong mga anak sila nagkuha sa manok. Gabi na kuya, Kawat sa ang mali. manok. Nadunggan na magyundamo nga sila din mismo na ang kuna nagkuha sa manok. Magkuha ka sa barangay ini. Oy, dili madlani ko mga anak kay minor edad pa ni. Minor edad pa ni Wad. Nakadi man kamo uban sa mo sa kuan barangay. Oy, minor edad pa ni ako mga anak. Kani na lang kaang among Uy, ay ibili ng kaangya. Uy, kay ako na lang presuhan ninyo, men. Uy, ako man ang inyo man dito na.